Good news alang sa mga senior citizen o person with disability sa Dakbayan sa Talisay. Gumikan kay sunod semana, iapod-apod na ang inyong financial assistance. Si Chona Carion sa report. Gipahibaw ni Mayor Samsam Gulyas nga iapod-apod na ang hinabang financial sa senior citizens o PWDs. Dili na usab kinahanglang muadto pa sa City Hall o kaha sa Barangay Hall ang mga senior citizen o PWD. Gumikan kay ihatod kini mismo sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimay aron kalikayan ang tapok-tapok sa mga tao nga prone sa pagkatap sa COVID-19. Ang mga barangay officials na ang gisanghunan sa Dakbayan nga muhatag base sa Memorandum of Agreement nga ilang gipirmahan uban sa mayor. Ang PWD makadawat og 1,500 pesos samtang 3,000 pesos usab sa senior citizen. Nami MOA sa barangay, we download the money to them, sila mo distribute and sila mo liquidate. Nalangan ang pag-apod-apod sa financial assistance tungod sa nasinating pandemya. Ang matag senior citizen sa Talisay City makadawat og 6,000 pesos matag tuig samtang 3,000 pesos sa matag PWD. Uban ni Rinanti Quiñones, Chona Carion, Balitang Bisdak.